Ambak dito. Why duha-duha? Samot nang si Turdek mo kuan. Bukso. Pagna. Na. Ala, mini ay. Wait, sir. Patay hubas eh, Turdek ron. Hello, good morning everyone. Naligo sa lover kami. Naligo kay Tugdaw. Tugdaw me. Dili may maligo. Pa-contest wow. Pailaro siya. Pailaro taga-dagat. Mag-chinilas-chinilas pa man ka. Duha man nga pula. Ano yung palibot sa pan? Bangarda. Kamigin to no? Kamigin na. Ah, kamigin. Binigyan ka na. Oh. Kuan mo na. So na. Mount Cambuyo. Oh. Panila ka na. Mount. Pamilakan dahil. Pamilakan na siya. Na mag-jogging ani. Look kaya ko. Liho ka man yun. Mag-jogging mo na palibot niya. Ana, panglaw na dapit. Pilingon lagi. Mani simbahan sa bakla yun. Nakita ay nakita yung bahay. Kaya mani simbahan nila. Serious ka tawa. Nawa mag sunrise. Nawa. Isa man. Mga gwapay mong poker. Ay, sa bali? What's up guys? Welcome to my guys. Ay ako friend. Heyo. Matungkad rana, matungkad orle. Matungkad na iya de. Ha? Matungkad de. Oh. Pagaligo na mo yung iligo po na. Tagari na niya kay taas mo siya. Unsa na lang ganito peng ang nikuan. Daniel taga diri anak. Ang mobo. Mobo pagloso, mobo pa. Mobo pero mo dulot pa. Ay dulot pa nang gidiyaan. Na. Dulot pa misag sa kilid. Ano na kanindot sa Moot. Dulot daw anong kilid. Sa uma, way to nga hay. Nataman na re. Dito na isa kayo dito yung panggaman. Dito na ito yung bata maki. Parat ilang dagat. Sika damo ka wala pa. Ay kadalaga. Ay kadalaga dyan. Bangani ba? Sana, hapit na mugawa sa Gadlaw. Libang ragula na. Lutaw-lutaw, rabita na. Gawas. Tos ko na siya tayo. Alisik. Ay ba, jangan tanga pa. Kamu to dik. Direk. Ege. Yo. Sige, sige, Turde, kajugitos ba? Ay, gini bato deh, buang na. Buang ang ulo yan. Bunyi tayo ulit, limango. Limango di. Hapit na. Kita kan matunok na bugari ha. Ay, kabrag mo na kita. Landag na siya. Ninaw mo yan yung mga file. Kaya karoon landag na.
Ay, kanina akong bilat para ni Tima. Gilat ni yung mga. Nahinang daw. Ang guard oh. Noyag po ng jeep ba yan? Nga, bang! Halid na ron. Ay, kung gagang sunrise. Ay, dito, gitog na na. Gitog na ang mga syukoy. Ano yung tagot? Lugaya mo. Tungag ko ano eh. Huwag na, mga basta mo. Lugay kayo mo tungaag. Adlaw. Kawanon mo. Kawanon. Dahil mga pito ta. May kapiday. Skin sa man ka. Daniel. Tek-tek. Di ko mga pi ay. Dito ka maligo. Hindi mo ka maligo. Maligo eh. No? Di ko. Okay. Okay. Saka gustas kanina bro ko makilang sa siyo. Di sir ko maligo eh. Ni malibang. Kaun tayo ga. Lutaw. Gusto nagsilop me. Hindi na pala layo. Di ba na ito yung maninawa lagi mga bangka ni sila side nila dato doon. Hadbong. Nahubas ang dagat. Manik mamang hinamustari. Minsan man lang. Lo, may awang ni Sudari. May awang ni sila. To. Wa mo kita no, wa mo kita. Pero na awang. Dito jum. Dito jum daghan ni Pilipino. Wala nang bungkag lagi mga isda to daghan. Nay mga isda lagi daghan. Nay color tada na mga isda ta. Nay. Unsa ba na? Wow. Dito zoom. Daghan lagi to zoom ani dapita. Ay kadalaga. Dai. Si Tere. Unsa man? Kita mo pa ah. Parang si Uy, lami agkoan. Tubig kay di bugnaw. When is starfish? Starfish. Kaya ka mabilis-bilis sa ati mana sa imong koko. Nana sila kuan ate. Makagwapa kaya ang pinto. Sa big stud kita. Ah, tayo. Oh my god. Picture ko lang. Picture ko Tere. Lula. Dali mo Tere. Ipa-front. Ay, ipa to ba? Makagwapa bitaw. Slow ka. Wait, timer? A4. I-timer ba? Hindi ka masal. Minuta. Tinsikas daw sa mana. Ang dahil madugay. Magagwapa, mo nagtik-tik. Nalaoy? Hello, oy. Close now. Let's go girls. Have a happy period. Nakaligo na. Ag mga Ang makabaw. Uy, mga aswang. Sana po nagkabit ka mo. giselfie man na ito. Giselfie. Mga pinaka. Samok ning tawanan. Let's go. Tugnaw. Lawa pa ning kuan gahuwat kung musaka agad law. Hello guys, welcome to my Hello vlog. Welcome to my guys. Hala tura ang kuan Milky Ayo ng Milky Way. Oh my god. Well, di po ay.
Lamiyaan. Drop ko na dito. Dito magaling. Uy, ay sawa ko kita buang lainang nang no ana. Uy, dilita na. Dilita na, Ming. Uy, lami man yung pagka-photographer ni Skuan. Ka wala mo ka mo tempa sa ko. Photographer. Wa na seminar. Football. Photographer na siya bukid. Mo ni ko ang pagkasal. Magkasal. Tudas. Mangga na yun sila mga mangga. Ano yung ma? Nice kaayo. Ano ko ang tapsin ma? Ano nila ibutangag mga mangga? May mga sagbot ko. Uy, nilubong ko pa eh. Diba? Ay! Singgit pa ka dyan. Dading tire. Ilan ay hagdanan, ari nga side. Ano, what is sunrise? Pero what pa? Mabaw naman eh. Okay. Dugduga. Oh. Barot. Oh my goodness. Tara bay. Looking ba? Ikaw goda si mong kuan. Agnaw ni Kulot. Uy, lubuga kinaon ni mo oy. Tugdo ko na. Paligo, ikaw lagi jagat. To Jong. Tagas kayo. Sakit po. Na? Tagas kay daghan kaya gatapok. Kami na si okay. Ito yung may gilok-dulok dos buang. Cute na si Joseph Banon. Wangking na lang kayo siya. So nabitaw ko apo ka na Joseph. Mas kapo po ko na ni James.